Hi guys, it's me again, Polly. Ug mulabay na sad ko sa inyong mga feed for another video. Ayun. So ang atong topic karon kay dili siya pang Mother's Day, no? Pero para sa mga ams, para sa mga mama diha. So, kay ang atong topic, different kinds of mama kung mamukaw. So kung naaanan imong mama, itag na siya. O sa katong mga makakita ani nga video nga mga mama, itag imong kaugalingon kung isa ka ani nga mga kinds of mama kung mamukaw. Mama number 1. Kani nga mga mama atong tawagon og the tulog mantika mama. So sila ang mga mamang dili ka mata bisag unsa og pa-alarm. So kaning mga estudyante nga ilang mga anak maupay mo mupukaw sa ila. Kay sila mga tulog mantika. The shake shake mama. Kini nga mga mama mga best in shake shake shake. Kanang i-shake tanan parte sa imong lawas hantod sa makamata ka ug ma-shake ang imong brain. Ngahoy, ping mata na. Huy. Third mama, the sweet mama. Sila mga klaseng mama nga sweet kaayo sa nga tanan kung mamukaw. Busa kung kini nga klase nga mga mama, alos di kakamata. Dung. Mata na dong. Alas 9 na oh. Mata na. Mata na. Skwila pa skwila. Mata na. Next mama. Kini nga mga mama atong tawagon og the bombero mama. Kanang manggamitay og tubig ug bas-on imong dagway para lang ka makamata. Di ka mamata ha. Karon. The history teacher mama. Kanang mupukaw lang gani, daghan kaayog leksyon. Kanang pang history level, grabe kataas ang wali. Saan mo ka 3 dia? Kumano yung klase? Kung eskwela? Tuki mo mata. May oras. Ito na. Bong! Ito man. Kamu eskwela dia? Kamu bako dia? Undang nag-eskwela. Iris yung katra dia. So, maora to siya, mga kadongdongdong. So, kung naan dito ang inyong mga mama, inyong mga ams, inyong mga amsters, inyong mga mudra, o kung unsa pamandiha, itag na siya. O kung napa mo kayo wala na mention, comment na kung unsa na nga klase nga mga mama. Bye! And I'm back with the madness. I'm a champion of the people who don't believe in champions. I got nothing but dreams.